And good morning mga master. Karon padulong na punta sa atong opisina para mo trabaho. Kunya sa atong pagpadulong ato na sang iklion ang dalan. Ang dalan dinhi manukad kita din sa Lapu-Lapu City. Magyan nato ang Mandawi City. Kunya ang dalan dayon dito sa Cebu City. So magkuyog-kuyog na mga master. Let's go. Karon musakat na padulong sa second bridge. So kung obserbahan ninyo mga master, diri sa second bridge, hinga kayo ang kalsada. And i-shoot nga ako ng video adlong Lunes. And usually kung Lunes, dining second bridge, labi na initaog na to din pasulod na to sa Mandawi City. Busy ka ni kasadahan. Kaning pa usahay, umabot din sa taas ang linya. So atong makita mga master, hawan kayo. So naay checkpoint sa unahan. Ang labing unang checkpoint nga magian karon. Kining checkpoint nga pasulod din sa syudad sa Mandawi. So medyo hinay ang movement sa checkpoint kay sa mga motor ila pang i-check ang mga registration sa motor. Siguro probably ang lisensya also sa driver, ilang mga quarantine pass. O sa mga sakyanan, check sa nila ang temperature sa mga pasahero. So ilang scan. Pusilo na kong agtang. Salamat. Okay, so mauto ang atong unang checkpoint nga nagian karon diri sa syudad sa Mandawi. So gikan sa bridge, lugsong ta, and then dayon ang checkpoint nag-atang sa unahan. So mao labing una. So sa atong makita karon diri sa may padulong kita sa may stoplight diri sa Mandawi. Kining stoplight diri sa may Total. So usually sa mga regular days kining dapita taas kay linya pagka kay traffic o slow moving kining dapita kanunay. Pero karon kamingaw sa bayan. So left turn tap atong subayon ning dalan sa Plaridel. And for the information also of everyone, kining kalsadaha usa ni sa mga busy nga kalsada dinhi sa Mandawi City kay halos na ng mga sakyanan moagi diri, especially katong padulong sa North Cebu. Obserbahan nga mingaw kayo ang karsada sa may Plaridel Street. Kanya adto na lang pipila ka mga tawo nagtikaw-tikaw sa gawas. Oras nga nilatas na niya kita ni mga pasadaha. 11:15. So usually sa mga regular days, kini mga orasa, sigurado gid nga traffic kayo din kini kasadahan. So sa mga kanunay magagian diri, especially sa mga regular days nga walay lockdown or quarantine, hapsay kayo ang dagan o walay traffic.
So usually sa mga regular days, namuagi ko ning Claridel Street dinhi sa Mandawi. Kanunay gyud kong maungot dining napita tungod sa traffic. So this time we'll right turn na. Arita mga diri sa may luyong bahin sa Park Mall, Mandawi. Mura man o tabok sa kuya sa iyahang natat. Shoutout sa atong mga police officers nga nag-grooving nga mga orasa. Karon luyo sa luyong bahin sa Park Mall, Mandawi City. Unya atong magyan usab ang Chonghua Hospital sa Mandawi. Ug sa unahan naa po dito ang UCMed Hospital. So this time mga master, mo right turn na. Dahil arita mo agi sa may Subang Dako flyover. Atong oras alas 11 sa buntag. Ug sa atong maobserbahan dinhi sa dalan sa Subang Dako, lingaw kayo. Sa unahan mo left turn ta mga master para mosulod na kita sa hingpit sa may syudad sa Subo. So naata karon sa putlanan sa Mandawi City o Cebu City. So diring napita, nausab diri nahimutang ang checkpoint pasulod sa Mandawi City. Mao ni ang checkpoint nga pasulod sa Mandawi City. Kung sa unahan mga master naasad ang checkpoint nga pasulod diri sa may Cebu City area. So naa niya himutang diri sa may dapit sa Gagfa building o Sykes call center. Mao to ang ikaduhang checkpoint nga atong nagian karon diri pasulod sa Cebu City. So karon na nata karon sa Barangay Mabolo. Dili sa may Kasambagan, Mabolo.
sa may Ayala Center. And then after, mulusot ta padulong sa may Escarrio. So atong susihon o biglion unsay kasikas o lagway karon diri sa may Ayala Center katapit. So normally, sa mga regular days nga walay ECQ, dapita, usa sad ni sa mga busy kayo nga kalsada dinhi sa Tacbayan sa Sugbo. So nanata karon sa may Ayala, luyong bahin sa may Ayala mga master. Mao ni ang Ayala Access Road. So ato sa maobserbahan nga mingaw kayo. So this time, left turn ta. O padulong na ta sa may Escarrio. Sa mga normal days, mga regular days, kining dapita, magkuros usab ang mga sakyanan o medyo traffic usab. So ato maobserbahan diri sa dalan Escarrio master. Mingaw kayo ang kalsada. Gamay ra ang mga sakyanan nga nagtikaw-tikaw, gamay ra ang mga sakyanan nga nangagi. As well as aduna poy mga pipila ka mga tawo nga naglakaw-lakaw. Compare sa mga regular days nga walay quarantine, busy usab ning kalsada ha. And in fact, usa sa dis mga kalsada nga malangay ko. Madugay gud ko dinhi ginya tungod kay grabe pud ang traffic dinhi pa sa mga normal days. So far so good. So naanata karon diri sa may provincial capital, Dapit. Kunya diretso ta padulong sa may Barangay Guadalupe area. Sa atong obserbahan usab mga master nga diri Dapit ha. Mingaw usab. So pasulod ta or padulong ta sa may Emvel Street. So kaning lugar or kaning kalsada ha, kung mo street ka padulong ni siya sa may Banawa, Labangon. Kung mo right turn sad ka, padulong sa may Barangay Guadalupe. So naay checkpoint nga magian nato di karon. Pero wala ra sila magmara. So sa mga nagplano nga gikan sa labi na gikan sa Labangon, gikan sa Virama, gikan sa Barangay Guadalupe, sirado na ang kalsada diri. So nahugrag one way. So kung gikan ka sa Barangay Guadalupe, gikan ka sa Labangon or Banawa, ayaw naglahos diri padulong sa may provincial capital. So mo right turn na lang ka diya sa may stoplight. Yung stoplight nga naay stoplight daw sa Jollibee. And then subayan na lang ang dalan padulong sa Virama. So once again, kining sa may Emvel Street, kung pasulod ka, padulong ka sa Kapitolyo, Provincial Capital, gikan ka sa Labangon, or gikan ka sa Barangay Guadalupe, gikan ka Banawa, right turn sa may stoplight, o subayan na lang ang dalan sa Virama, kay i-close na. One way na lang, ang pasulod na lang ang pasulod na lang sa may Barangay Guadalupe ang makasulod, pero i-close na ang pikas lane. And thank you very much mga master sa inyong pagkuyog kanako. Hinaot nga naa kamo karon sa mayong paglawas. Let us continue to stay healthy, stay home, and we are saving lives. Mga master, magkuyog-kuyog na sad ta sa sunod mga videos. Sa wala pa makapag-subscribe, please subscribe, and please don't forget also to hit the like button. See you next time mga master. Yes sir!